Di sila kinsa nagalima kanila. Ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbugnay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy alang sa usag-usa, magsudong kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, kinsa buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kamaturan. Amen. Nagadangog kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangalyuko dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, lusa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o balaanon nga Birhen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Gikan sa Aliw Broadcasting News and Current Affairs Center, Cagayan de Oro. Ani ana ang mga gahi. Ang inyong sulugoon sa kahanginan. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonjoc Jr. Ug ang award-winning host kinsa hari sa Kalingawan. Ang Hilas King Bernie BITOKBITOK. Gahi kaayong motagingting pero humok og kasing-kasing. Live and alive sa Home Radio 93.5. Kini ang Gahi ni Bay. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking batikuson. O pati Art Bonjoc Jr. O Bernie BITOKBITOK. Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Estresadong oras, Agosto 24. Bangon na, gising na. Mare!
Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas, good morning world, good afternoon, good evening. Asa mo ni kalibutan na, kumusta? Welcome na usab diri sa ato ang tulumanon. Ay, siyempre katunguban na mo may pag-abli sa ilang mga radyo nga naka-home radio 93.5 morning o siyempre sa mga naka-online. Ito po ang Hilas King, ang baboy nga na dimple, Bernie BITOKBITOK. O kini ang iyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Good morning, Kagayar. Morning. Good morning, Gahi. Morning. Sa mga ubanda nga nangapi na karon, mga pita, pampainit. Kay may pa ang kape init. O sa tara mga taxi drivers, mga misis, mga mister, nga sayo kayong gamata, nini nga buntaga, kumusta mong tanan? Morning. Inaot na mong tanan sa maing kahimtang. O good morning sa tara mga sisters sa Order of the Eastern Star sa Cadena de Amor. Good morning. O siyempre sa atong mga load din nato nga mga teachers, kaya mga teachers na karon, sugod pa rin atong August, brigada eskwela na po day sila karon. Pero in fairness, siyempre, kaya dili man ingon nga tibok eskwela ng hinluan, muna sila karon uban ng nagapanghangyo sila sa ubang mga kuan na kung pwede mo makatabang, more on ano sila kanang mga sila mga face mask, mga alcohol, kay ang parents may gaadto sa mga eskwelahan. So for example, na magidauban mga labi na sa mga bukid-bukid ng area, nagidauban mga ginikanan nga way mga face mask ana. So mo nang naay ko no, nay face mask mader para pagkuha sa module mader. Sa mga tanan mga teachers nga padulong sa mga eskwelahan. Good morning ninyo dia mga morning. Morning. Uy, time sa. Gapadayon pa ba ang ayuda sa lokal nga gobyerno? Kay more nahilo man lagi. Basing na bayaran na. Actually, ang uban nag-expect pa gyapon kay di ba nadunggan nila diri sa Gahi ni Bay. Di ba niingon na katong sa kaliburan yung nadawatan nga lima day mo ay mo kabalaka kay dapat matagang yun mo. So ang ubang karong gatang-atang tanang mabalikan sila. Diri sa amo ang lugar, daghan pagyapon ang wala makadawat. Daghan pa. Dito ko og sari-sari store to miagi. Naay paliton. Nya tingala pag ana ay ikaw din asa kay naka-mask lagi ta. Lagi correct. Ana. Sir, mangutan lang mi ba? Kanang napabay ayuda kay wala ba minadawatan diri sa ato ang lugar? Kana. Ay, wala pa di gyapon. Sa gara magod nang may tabuan na Kagahi Art. Ani na. For example, di ba katong panawagan? Swerte mo kung for example sa barangay, giapas mo kay wa mo na lista. Giapas mo tapos gisulod sa portal. So, diara man kutob ang kaya sa barangay. So for example, si Bunok wala katong permiro. Asi kay apply pa ang portal, di ba ni ana man ang CSWD nga. Open pa man ang portal, so pwede nga ang mabuhat lagi sa barangay level, i-encode mo dito. Naiwala, iapas na kaya wa sila sa lista. Depende na rin na ron kung ang ilang gi-upload dito, gin-code dito, kung ila ba ng iyak knowledge. Mo na diya na nga level. So, basta mga Kagahi, singlon ang lokal nga gobyerno kay kana nasudnong pundo. Dili na ilaha kinahanglan mahatag sa tanang pamilya sa Cagayan de Oro. Mo may ingon ni Congressman. Una-unaon wala pa'y katunga. Wala pa. Layo pa kayo. So nganong gihinay-hinay man kala? Nganong gihinay-hinay man kala? Mo lang na karon. Sa lagi ni nga lokal nga gobyerno lagi. Basta pondo na gani ang hisgutan na unsa naman mo. Mura man pod mo mga mining engineers. Nganong napadulong man ta sa mining engineers ani? Because these funds are mine. Pamain. Ana. So, Ikaw, mo na karon. kabilang ninyo ga usay, hilom-hilom ang katawan ha. Uboto gani ni, maulawan gid mo tanan nga sa administrasyon karon panahon na. Ana. Ayaw ninyo ilara ang katawhan, ibalik na, ihatag na kanila ang katungkulan. Unya, paspas kay mo kinsa tulo kadawat og sobra. Pastilan Ginoo ko dolor. Ang usa sa kinsa tuwa pa kadawat nga kulang, ana dapat ayong panawagan. Tama. Paspas kay makingon oy katunan ubra.
Katong naagya po na sa ito na nobra, ibalik. O na mga nibalik yun. Oo. Ana ka-honest ang kagayanon. Ha? Oo. Ana. Dili saman yun din na City Hall. Ha? Na hinay pa mamulihok sa tirana. Wa pa mo ayo sa pagpanerbisyo. Gidungag-dungagan pa ninyo anang sexual harassment nga issue. Uy! Sexual harassment! Ang pangutanan ako kagay art. Kanira gyud. Pila ka R sa harassment. Naglisod ko ganina sa spelling. Naunsa naman to ni oy. Ay dili sa ta mag-judge kamo sad. Basin day pog. Naimingon ra ba day? Kahilom-hilom lang sila gayat. Ah. Sumani Tony Boy, Senador Dominyan. Gihinay-hinay ka na kay Aron Mahilom. Maria sa food box, santo karon nakastak. Wa pa'y apel ang SRA. City Central School. Wala pa'y apel ang isyu sa SRA nga klaro kayo nga dapat katunay direct content sa contact sa COVID. Nganong mga taga apil. Way apil sa lista. Nganong na Ngano nga ang mga natagaan na sa City Hall. Kanang SRA nga Special Risk Allowance nga para manunta ka na sa mga direct ang contact mga frontliner direktamente nga silbi sa COVID. sa COVID patients. Oh. Na nag-PM sa ato, Adobe kami sir, nganong wala man may mapil nga driver mi sa mga ambulansa. Nga kami direct man mi nga guan sa mga COVID patients. Nganong kami nurses nga gaserbisyo mi sa ward nga nay COVID, nganong wala man mi apil sa lista. O na nga bantayan nato rin makagaya ay mo tulog-tulog ka basig malini na pud mo ano yung mga style nga ulay kay pagmata ninyo hurot na dayang ayuda. Ha? Napala Good ng ayuda. morning, Ma'am Joy Martinez. Galali sa ayuda, kung sa bagay ng ayuda, U or O? Rick Torres Lofera, last na pag-fill up adtong Friday. Tanaw na to kay Martes naman yun. Ha? Balik na po si Kagay Turiboy, asa ng ayuda ng food packs. Nga nung umang gapon panghatag. Layo na ba ang ayuda ng food packs sa mga empleyado o sa mga biktima sa pandemya? Tinod? Oh. Tama na, tinod. Rick Torres, balik na ba? Wala na yun. Hilom na yun. Ay, di na ito ni pahilomon, mga kagay. Ipot Makchis, maulan nga kabuntagon, mga kagay. Good morning ninyo, di atanan. Morning! SDCW, Eric Jan, Wadri Dano, Makalong, and good morning. Ruben Balase, diya sa Mantika, good morning! Good morning. Tony Galarpe! Guwapo daw. Ang progression sa topic from divorce to sexual harassment. O ayuda. Grabe. Pa-shoutout ko Barangay Bikingon, solid mga guy, gikan kang Eric Jan Makalong. Salamat. Ay, pahigtan! Happy birthday na pod! Happy birthday na pod, Mr. Egg! Pahigtan! Oo. Ha? Good morning. Sa'yo lagi nagmata ron. Ernest Diaz Baron, good morning. Erin Ariusa, good morning. Dexter Kent Hidalgo Aguada, maulan nga kabuntagon. Mga kagayi. Gahi mo Berlin ilang Paris. Igura, Obasa, good morning. Paris na nila sa ilang mga kape. Ay, padating yung stars ang kwan ni. Ang gahi ni Bay para lingaw kaya ka na mga stars. Salamat. Send stars. Brother Oscar Pasco, Jesuis Boy, malipayon nga buntag. Reynan Lintuan Aguilar, good morning. Oh, Ma'am J. Martinez, good morning. Usap ka rin mo, ma'am. Oo, salamat nga. Imong ginatawag si Bernie nga, Pogi. Ikaw rin nakatawag, anak niya, Pogi. My man. gosh. Kandiis pa lang. Di napatay tanan di sa kandiis pa lang. Ano sa mga kayo? Okay, katong mga init na kape, o ipagawas ang inyong gahi nga pandesal. Salamat kaya nga kami yung partner sa inyong pagpangapi karon diha. Salamat sa paglanog-lanog diha sa inyong mga Bluetooth speaker, sa inyong mga cassette sa 93.5. Salamat kayo ha. Sos kung po sila mahuman gyud ni pandemic, isa-isaong kita mo lips to lips ko kamo tanan hay mo kabalaka. O ganyan na ito mga gahi nga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi.
Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonjoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga uluan tudling sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935, Cagayan de Oro. Hepe sa usa ka departamento sa Cagayan de Oro City Hall direklamog sexual harassment sa usa ka empleyado nga babae niini. Batang babae patay human masunog ang ilang panimalay sa Davao del Sur. Usa ka panimalay sa Pikit Cotabato gisulod sa mga armado, duha patay, 5 ang samaran. China, okay na nga hangtod tulo ang mamaymong anak matag pamilya kaysa usara. Oy, sa balitang sports, mga fans sa PBA, sunod simana na! Og hard evangelista haskang siksiha, samtang gabi kinira. Huy! Sa kanatong unahon nga balita o rayon ta. Ayaw sa kay Ape pa na akong asawa. Ang mga detalye niluban pa sa unang hugna sa mga gay nga balita sa Home Radio 935, Cagayan de Oro. Gahi nga balita. Usa ka department head sa Cagayan de Oro City Hall ang gireklamo og sexual harassment sa iyang babaeng empleyado. Suma sa biktima kan sa ngalan ang ato itago sa kasensitibo sa mong kaso. Binastos kaniya ang iyang department head pinaagi sa paghikap-hikap sa sensitibong parte sa iyang lawas. Wa pa makontento, bibira matod pa siya sa iyang department head padung sa CR ug galit kang gihagkan siya sa iyang aping. Nireklamo na ang biktima sa kapulisan ug kamulo na ang investigasyon batok sa maong boss. Gahi nga balita. Patay ang usa ka batang babae human masunog ang gipuy ang panimalay niini sa Barangay Coronel, Santa Cruz, Davao del Sur. Biktima usa ka 10 anyos nga bata nga nailalama sa alias nga Alea insa usa ka person with mental disability. Posible matud pang gadwa ang bata ug kayo niya tutura sang likdunay gilakaw kadali ang ginikanan sa biktima. Gahi nga balita. Duha patay, 5 samaran sa pagpangusil sa barangay Inog ug Pikit Cotabato. Mga namatay na ilang Jamil o Noriski Gialam ug Giamalon. Sa investigasyon na nanaw lamang TV ang mabiktima silang panimalay diyang kalit silang gisulod sa tuka wa pa mailhing armadong sospetsado. Blanco pa ang kapulisan sa motibo sa krimen. Gahi nga balita. Balitang Visayas. Patay ang usa ka lalaki human malumos sa Agpayaw Lake sa barangay Nagbat, Cuartero, Capiz. Biktima usa ka Raymark Haluan na residente ra sa mga lugar. Sa investigasyon nangisda sa lawa ang biktima ug wa matud pa mabantayan niini nga kantilado na di ay mao ang lawa. Gahi nga balita. Patay ang usa ka sundao sa enkwentro tali mga NPA sa barangay Palanit, San Isidro, Northern Samar. Biktima usa Corporal Jason Avestruz. Sumala sa 43rd Infantry Battalion sa Philippine Army. Na enkwentro nila ang kapin 20 ka armadong rebelde. Kaling niikyasab ang mga rebelde sa bukirong bahin bitbit ang ilang mga samaran nga kaubanan. Gahi nga balita. Balitang Luzon. Nasunog ang usa ka barko kon cargo vessel nga nakaangkla sa Tabaco City, Albay. Sumala sa mga bombero nga unong kabulan ng gina-repair ang maong barko. Nagsugod ang kalayo sa lawak sa kapitan. Padayon pa ang investigasyon sa maong insidente. May nalang kayway na angin sa sunog sa barko. Gahi nga balita. 4 ka mga yate ang ikustodiya sa Bureau of Customs sa Manila International Container Terminal. Uman madiskubrehing wala kini pertinenteng papilis ug dili sab kini rehistrado sa Marina ang maong yate nga kantidad og 120 million pesos. Ipapanubag na ang mga tag-iya sa maong mga yate. Gahi nga balita. Balitang sports! Oy, mga PBA fans!
Gitagda na mubalik ang dula sa Philippine Basketball Association kon PBA sa Pampanga. Petsa 3 ning bulan, naundang ang dula tungod sa pagtaas sa kaso sa Delta variant o pagdeklara og ECQ sa Metro Manila. Sumala ni PBA Commissioner Willie Marcial nga posibleng sunod simana, sugda na balik ang mga dula. Padulong na sab sa Pampanga ang tanang mga basketball teams alang sa Philippine Cup. Balita International. Itugta na sa gobyerno sa nasod China ang three-child policy. Sulod sa nilabay nga 4 ka dekada o sa lang kabata kada pamilya ang gitungutan sa gobyerno. Apan tungod kay nagkaubos ang birth rate sa nasod ug nagkadaghan ang ilang mga tiguang, ni kambyo ang gobyerno sa China na pwede pang manganak hangtod tulo ang matag magtiayon. Ang China dunay pinakadakong populasyon sa tibuok nasod na 1.4 billion. Gahi nga balita. Nagpa-injection si Taiwan President Tsai Ing-wen sa Medigen COVID-19 vaccine nga gama mismo sa Taiwan. Gihimo kini sa ilang presidente para ipakita nga pagsuporta sa vaccination program kontra COVID. Ang Taiwan dunay pinakaubos nga vaccination rate sa daghang Taiwanese ang hadlok ng pabakuna. Ang Medigen COVID-19 vaccine pwede itupok sa mga 20 anyos pataas o 28 days ang interval sa second dose. Gahi nga balita. Balitang Showbiz! Sa Balitang Showbiz, nakanganga mga netizens sa pictorial ni Heart Evangelista nga gipost sa social media. Sino sa nakanganga? Ano? Ha! Pag abay na asawa, gamay balik. Layo na ba naman kita bang abay tong asawa kay hinawayon din tano? Sa man ni sambayhan no, yung hiwi mo nigtiil. Suot ni Heart ang two-piece nga naa sa dagat sa Sorsogon. Nakitang iyang kaanyag og nakaingon ang kababainan nga sana all sa iyang 23 as in 23 nga hawak. Grabe nga maya. Si Heart, Mrs. ni Sorsogon Governor Cheese Escudero. Mo na makayong nga sana all. Pero gwapa pa kayo mga usawa, layo ra kayo. Layo ra kayo, Art. Mas Layo ra sila. layo ra kayo. Isus. Wala lang matagaig break sa showbiz niya. Gahi nga balita. Mga ganda naglangkob sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 din asa ang gahi ni Bay Worldwide Live and Alive! Ay! Sexual harassment. Grabe yung Kenny ba? Ato ng istoryahan. Pero mamuga sa miha. Kadyo lang kayo. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Happy Trucks XCMG, Bako, XCMG, Grader, XCMG, Bison, XCMG. Doon na sa kitang garbage trucks and fire trucks. nindot ni halang sa mga contractors ug LGU. Kung XCMG trucks and heavy equipment, Siguraduha na sa XPI o Sojo Pacific International Trading ninyo ka na mapalit. world class o pulido na, barato pa. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment, distributed by Suzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa bagitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay!
Sa panahon karon, daga na food supplement nga gahatag sa vitamin C. Ang vitamin C or ascorbic acid gigamit ni sa pagtambal o pagpugong kung ubos ang atong level sa vitamin C. Ang simptomas ana kanang dali rata maluya, and then muscle weakness, joint pains, bleeding, and then rashes, and then pangit ang skin, no? So sa panahon karon, importante kaayo ang atong vitamin C as an immune booster para ma-maintain ang kapiskay sa tibok lawas, no? Whether sa skin, bones, cartilage, teeth, and blood vessels, no? Busa, palit na mo og cherry C with kamo-kamo extract and zinc. Kini mapalit sa inyong mga suking parmasya. Si Bernie bitok-bitok ni, ang stress, kakapoy, pagkaidaran o guban pa. Ang pipil lang kay hinungdan nganong makapahinay kini sa imong sex life. Ang Biramax capsule, usa ka supplement na makatabang sa mga kalalakinan kontra sa erectile dysfunction. Aduna gininindot nga mga sagol nga herbal extract nga makatabang sa pagpadayon sa kusog o pagpabalik sa gana. Sama sa tongkat ali, gigamit kini nga traditional medicine tambal sa malaria, impeksyon, hilanat, pagkabaog sa lalaki o erectile dysfunction. Korean ginseng gikonsiderar nga usa ka energizer, normalizer o reducer sa stress. Kini usab makapabalik sa gana sa paghihilawas. Ginkgo biloba, kini mo paayo sa memorya, makareduce sa anxiety o pagkabalaka ug mo support sa erectile function. Og ang horny goat weed, tambal sa pagka-impotent sa mga lalaki ug makatabang usab sa mga lalaki o babae nga kulang sa interes sa pakighilawas. Busa, mag Biramax capsule na. Mas gahi, mas lami. Kini available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy ug sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Enjoy faster speeds with the newest Parafiber Fab. Faster, affordable broadband plans. Visit any Parasat branch near you to apply, switch, or upgrade. For new subscribers, you can apply online. Share the good news with your family and friends. To do our part in preventing the spread of COVID-19, we encourage everyone to use our online services. Visit www.parasat.tv or our 24/7 hotline 088-555-9200. Apply now. Gahi kaayong motagingting, pero humok og kasing-kasing. Live and alive sa Home Radio 93.5. Gahi ni Bay. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Sila ang mga gahi, Art Bonjoc Jr. ug Bernie BITOKBITOK. Oy! Alas 6:26 sa atong oras. Katungubang nga mo may pag-abri sila mga radyo. Namino mo sa Home Radio 93.5. Ito po ang Hilas King, Bernie BITOKBITOK. Okay na yung sinuguan sa kahanginan, Art Bonjoc Jr. Ingon ni Norman Valenzuela, mga sir, ayaw sa ninyo undangi og batbat. Ang ayuda kay wala pagyapon nakadawat ang tanan unya napay kulang sa mga 1K raang nadawatan. Nawagan mi sa Department of Social Welfare and Development nga ang City Hall. Murag naghinay-hinay man, murag ni undang man, nahilom man. Oy, sabi nga ni Grande PD, good morning kagay, pasautan ko sa mga taga-Upper Balula nga 5 ka pamilya nga ikaduha nakadawat sa ayuda. Honest lang unta, dili na mo dawat sa ikaduha kung nakadawat na sila sa una. Ipangitan na sila. Basta na panawagan na, paspas kayo panawagan ang City Hall sa Cagayan de Oro. Katong sobra na kadawat, ibalik din nila. Pero wag yun mo, buta na, kinsa tuwa kadawat, sagit diri. Wag yapon mo anak. Sa to'y kulang. Lausik ay mo. Uy, pangana Art, nabi ami hotline kagay Art. Nabi ami hotline, o di lang makontak. Hotline sa inyong mata nga, way mo tubag manggul anak. Nabi hotline, di lang katubag. Practice na yung hotline. Atik lang butang-butang hotline niya, way manubag. E di mo katubag, kay mismo ang katauhan na ang nangasuko kaninyo. Ala, si Manggo. Kaning ambot lang, gayod. Kaning mga kaalyado ni Oscar Moreno, no, karong panahon sa eleksyon, matay murag. Maglukdog yun mo bukag anay sa kasaba sa katauhan. Promise. Dili ninyo dapigan ang katauhan ani kanya gahilom-hilom mo mga animala mo, mga konsehal o konsehala. Ay sos,
bugat pas bukag sa graba ang inyong ginapasan karong eleksyon. Timan nga October filing na. Itiman-an mo sa katawhang Cagayanon, timan-i gayud ninyo kana. Hoy, ni commentary, muring man daw ang number. Walay gatubag. Timan-i ninyo kana, eleksyon na. Amo mong nailhan tanan kinsa mo mga kaabag niya. Hantod nga wa mo himuon. Ay, dili Gikan karon hantod sa Oktubre. Unya pa-file mo niya, diya na dahil mo magpa-karakara kunyari na naka-file na mo. Dili nakita. Otot ninyong dagko. Or nakita na nako ang script ani Kagahi Art. Pag doon lagi pag dito na pag dito na sa eleksyon, moingon na din ang actually di man gyud ko ganahan gyud sa. Yan na din ang uso na din ang prutas sa balimbing dayon. Kaya ito ato magpa-inspire ta ni ining usa ka pulis. Oy, Grabe ni. Usa ka pulis. Unya di lang may basta-basta pulis guy Bern. Pulis ni nga sa bakbakan. Nga sakop sa Mobile Force Battalion. Unsay naa ni? Mone ato diri. Ipaila-ila. Mone diri mga Kagahi, kay diri sa Gahi ni Bay, usahay man gud ayara kita makitag sayop sa pulis. Tagapon nato nigpasidungog ni mga pulis pod nga mga ayo gipambuhat kani siya gipasidunggan ni siya isip Pilipinong magiting sa Ayala Foundation Kagahi Art, ha? Kay ngano man, ha? Kay kani siya uman iyang giluwas ang usa ka babaeng nanganak. Pero actually gyud mo na gid daw iyang ginabuhat gyud ay gatabang kini siya. Og kani siya ang atong certified guy kabay. Si Patrolman Elinan Palacios sa 2nd Provincial Mobile Force Company sa Pinamaloy, Don Carlos, Bukidnon. Taga Bukidnon. Good morning kanino, Sir Elinan. Sir, good morning. Good morning, sir. Good morning. Sir. Gahi pa ba, sir? Basta yun na ng mga uniform. Gahi pa ba na, sir? Gahi pa? Gahi pa, sir? Gahi. Baragaluya. Gahi, sa'yo sa buntag. Basta sa'yo sa buntag, gahi pa. Sir, istorya ito ni, usa to, mga nakay ang usa ka ginang. Asa na mahitabo, sir? Asa na mahitabo? Sa dili sa dili actually sir kaning di ka na sa dili kauban na naman dili sa trabaho ako natabangan bali sir pero kana sa bali na consider gyapon sa nga small act of good deeds sir ba kay dili na part na akong trabaho okay so kato sige monitor lang ko na ako sa Timog whole duration sa iyang pagburos sir so siyempre karon risky man gyud karon ang pagburos karon kay natay pandemya nga kanang risk kayo sila sa mga uban pa nga mga cancer ba sakit so monitoring gyud kayo ito sa akin taas o BP ana so mamangin nato ang bantayan basta na yung mga buros at taas o BP diabetic ba kay kanang risk sa uban ng mga complications sir ba moto ako isang gi-monitor yung mga laboratory gi-process hangtod din nga salamat sa nga nakadeliver po siya nga once na normal po yang napagka-delivery asa man siya nimo gipaanak di ara po bali ako rin sa gidala dito sa medical health facility sir dito lang sa mga sa mga mag-process ginaag po diyan po sa pagpanganak bali ako gyapon ng isa sa mga una ni Kugo sa imong bata at mga panahon sir Kajula to sa karon ni dili karon sa nato ni dili ikaw ang amahan ni sir dili no Ayun po. Single sir. Base yun lang yun. Ato lang ang issue sir. Base yun ikaw di ang amahan. Anong ingana kay kakakuha na? Dili po na ba? Time sa. Nganong kabalo man ka magpaanak? Correct. Nga inti man imong kontra unta, bakbakan mo unta ka. Yes sir. Actually sir, isa ko ka-registered nurse by profession sir. Galing. Bali ako naman ko siyempre na naman pa-experience or sa atong pag-eskwela, sa atong training na nakatrabaho po ko sa isa ka private hospital sa una. Nakoy mga knowledge and skills or mo to nga maghatag tag health tips sa ila para nga ma-normal good na mag-monitor kung na anti-tetanus ba kay mao man ang mga ilahang kinahanglan. So mo to sir na deliver gid niya ang baby nga healthy o kaning sa normal gid sa pagka-deliver sir so sir nami pasalamat po sir nami mga video diri amo nakita sir nga nakay mga gipang
gipantambalan ng mga kuan. So unsa man siya nahimo nga ang police station burag dala kuan na pud ni kanang clinic na pud ni. Wala sir, kaya siyempre naman tayo mga resources po sir, naman tayo mga tambal, naman tayo pang first aid lang bali sir ba, first aid kit. So bali sir, ano mo, wala akong pag-duty itong akong ibanan, akong kauban diri sir nga nanganak siya. So, wala siya sir, ang vision. Daghan na kang napaanak po, kuan. Usa daghan na kay naanakan. Usa daghan na kay naanakan. Minsan na sir, daghan na paanakan o daghan na paanak. Bahala na ka sir, kay pinulis bitaw na nga istorya. So, ano sir is, daghan ko na paanak atong kanito, itong nurse pa ko sir, kay part man po na sa mga para requirements, para makagraduate me. So, dili mo makagraduate o dili mo makapaanak sir. So, mota nga, nagid mi po, knowledge pa pagpanganak po sir. So, muna siya nga na-assist po din ako to si ma'am. Ayan, Ano nakagawa. po ba kayo napaanak nga NPA daw? Kaya imong madakpan niya, buntis. Wala pa po doon sir, wala pa po sir. Wala pa. Sir, nami kakita diri nga mga support nga napo ka sa ubang mga balay nga mga pasyente nga imo pong ginatabangan. So nga na po sir. Sa pagkakaroon sir is latest ng mga picture na ko sir is katong nagbisita ko na po yung pasyente diri sir nga dili na siya sa papayat sa trabaho, pero pag nakoy bakante bisitaan ako sir, kinangayo sila assistance sa mga atong time nga mag-injection sa ilahang kay karon sir kay home base naman kasagara ang pasyente sir tungod sa COVID, kay pinupuno atong hospital sa COVID. So muna nga magbisita ko sa ila sir para nga mag-inject o katong tambal nga kinahanglan niya kay wala dili man medical practice yung mga bata sir. So namo ko'y background sa medical, so ako ang ma-inject sa iya sir. Yan. Kung saan din kaming Pilipinong Magiting Award sa Ayala Foundation, Patrolman Palacio, sir? Sir, kung sumaling nga ikaw ang napili ani nga mao nga award. Sige. Sir Art, muning ang kuan kaning Police Magiting Award sa tuaning programa sa tuang uban sa tuang sa Chief PNP nga si Police General Guillermo Eliasar na uban sa Ayala Foundation nga na sila na maghatag sila og award sa mga sa tuang mga kapulisan pinagi sa pag-identify sa katong mga small acts of heroism sir ba nga with good moral character o nga na-impact sa community nga bali nahimo sa inspirasyon gud pa sa uban nga na small acts of heroism or good deeds ba nga willingness nga mutabang and muna ilang i-award ng tuwang kapulisan sir kaya para po mag-boost ko ng system sa uban sir ba ma-inspire po na uban sir nga makita po nila na dili po na po mga police nga mga gahimo niya po maayon sa uban nga beside owner of camera mo kuan gyapon. Nice burn. Kani nga pulis gapaanak. Katong imong mga barkada nga pulis parehigid mo. Unsa may Amo ang hinungdan nga sila nanganak. Easy! Kadyon lang. Kani delikado ni nurse pa, pulis pa. Single. Duda ko lang na. Single. Nabay manawag sa imo nga, sir, alaunas ka lang, sir. Lain akong lawas, sir. Pwede ba ko ni mamaanihan diri, sir? Para ako na po sir nga imong anakan, sir. May manawag sir, pero mga ayaw nag-rescue sir. May mga manawag na. Broken hearted. Bali ingnon ka nga, sir. Ikaw na lang amahan, ani sir, rescue ako. Ana. Wala pa po doon sir, ay? Wala pa. Ito, sa imong gihimo, Patrolman Palacios, samot nga napaduol ang mga pulis ngadto sa komunidad o ang komunidad ngadto sa kapulisan. Mauna ko sir, yes sir. Mauna nga, saludo mi sa inyong ginahimo. Niana, I hope you will continue to do good deeds diya sa inyong community. Kaya ang pulis nato dili lang para sa bakbakan, dili lang para pambakbak, kundi pwede po pampanak. Sahin mo sa imong mga superior diya o ang imong mga kabaro diya, Patrolman Palacio, sir. Sige. Nagmitag sila una sa ganun, dako akong pasalamat sa Ginoo ani nga privilege nga na interview ko sa inyo ang dahil ba nga segment sir, sa Art, Sir Bernie.
So dako kayo pasalamat sa akong Force Commander diri sa Bukidnon 2nd Provincial Mobile Force Company, si Police Lieutenant Colonel Randy Tixon Anito. Sir, salamat kayo kay isa ko sa imong napili diri nga mahimong representante sa atuang unit. Then nga na awardan ko sa National Award nga Police Magiting. And morning nga bisan pa man tuod nga kadisita sa atong mga sige nga trabaho, lahi kiting pud nga makatabang ta sa uban atong mga sa komunidad nga kaigaan sa paminaw nga makatabang ta nalipay nihimot ang panalangin sa ila. So mo lang na dayon ang ako lang dako pud pasalamat nga ning award and mahimong taon na atong nga mahimong inspire na imo kong ma-inspire ako ba nga mahimong gyapon ta maayo kay na ako yung Bible verse nga isa sa Bible verse nga kaning Galatians chapter 6 verse 9 nga gingon dia, let us not be weary in well doing, for in due season we shall reap if we faint not. So dili lang ta magunda o magmaluya sa paghimo maayo kay maayo magyud na kay sowing and reaping principle nga kung tanong tag maayo moani tag maayo. So mo na karon akong na awardan ko kay siguro nagtanong ko maayo din na nakita na appreciate din. Salamat po sa Ginoo. Ako ibalik ang dulog o himaya sa nang sa Ginoo. Sa achievement ng oras. Ay, parion din ni Ay, single pa si Sir de, no? Single pa. Single. Ay, sir. Nanay nakatukbil sa pungango sa imong kasing-kasing. Nanaw ta si Ay, pero na may kaagi no takabalo na nakoy plano siguro so sa pagkakataon si Bernard Music. Ay. Single by choice sa ay single by choice. Single by choice. Murag na single by choice, sir, pero ang imong inistoryahan, sir, murag na ay dinunggaban sa imong kasing-kasing. Bago pa ginadunggaban sa Ay, broken hearted. Nasobrahan sa pagserbisyo siguro ni nakulangan sa time. Okay, manawagan kami alang kang Patrolman Palacios sa mga tanong niya nga mga dalaga, ano yaw, single and ready to mingle. May ni. Yung taon ninyo kini si Patrolman. May ni kay may mo inject. Sige lang Nick, inject. Oh, thank you sir. Bakbakan, no, hawd sa bakbakay, puso puyod sa mga nakay. Congratulations! Thank you, sir. Patrolman Palacio, sir. O karang nga mga sakop diya sa 2nd Provincial Mobile Force diya sa Bukidnon. Amping mo tanan, no? Amping mo tanan. Mabuhay ka, sir. Good job, sir. Good job, sir. Congrats. Thank you sir. Certified Gahi Kabay. Grabe! Thank you very much. O muna, isakto. Galing. Pero walay love life kagay art. Sobraan sa serbisyo. Giserbisyo. Serbisyo. Serbisyo sa kita ni Sir Bernie. Katong mga textmate ni mo, Bern, ipasa sa iya, Bern. Ha? Katong mga textmate nangaminyo na eh. Ulahin na kay kasabihan na eh. Nangaminyo na eh. Ulahin na kay kasabalita. Oras! Alas 6:41! Sa among pagbalik, hisgutan nato lang sexual harassment. Mao na gid. Mao na ni. Sa akong pagbalik, kadyon lang kayo, mamuga sa mi. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Need budget? Ioprovix Probiotics, ADB Driving School, Fighter Wine, New Mustang Alchemix, Tak Computer Vendor, and D3 Lia Aggregates. Want to learn how to drive? Learn and drive at ADB Driving School. They offer theoretical driving course and practical driving course for 4 wheels and 2 wheels. Enroll now. You may visit their office at door number 1, Promenade Building, Kauswagan Highway, Cagayan de Oro City, beside Save More Kauswagan, or visit their Facebook page at ADB Driving School for more details. ADB Driving School, your key to safe driving. Ang BioProvix Probiotics
girekomenda sa usa ka dialysis nurse. Prone ko sa una og urinary tract infection. So nakahunaw na akong doktor nga why not try probiotics. Nang magsige manggug ko og constipate sa una, dili kay normal akong bowel movements. Muday na nga naingon siya nga magtumar na gyud ka regularly sa probiotics. Di lang sa nurse ko pero as a person na ordinaryo nga tao, ang probiotics maayo gyud sa panglawas. Ang BioProvix available sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Bisitaha ang ilang Facebook page nga BioProvix. No approved therapeutic claim. Kung wala pa'y sweldo na ay barato, nga dili ta magmahay, paligon sa lawas, papasok sa lahi. Fighter wine, pag-undisyon, fighter wine. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Gusac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC, advancing the quality in healthcare. Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking batikuson. O Bati Art Bonjoc Jr. O Bernie BITOKBITOK. Gahi kaayong mutagingting, pero humok og kasing-kasing. Art Bonjoc Jr. Bernie BITOKBITOK. Gahi ni Bay. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Mga isyu pagahisgutan. Uban sa istoryang katawanan, pero makapupo og pagtulunan. Oh yeah! Art Bonjoc Jr. ug Bernie BITOKBITOK. Alas 6:46 sa atong oras sa tanan mga mobile pag-abre sa ilang mga radio sets na minamo sa Home Radio 93.5. Kung first time ninyo nakadungog ka na mo diri, pakitabi-tabi dito. Og ilak na ninyo diha nga matagbuntag mo na ipare sa inyong pagpanilhig, sa inyong pag-andam sa pamahaw, og uban pa. Og siyempre sa tanan po nag-follow sa amo sa Gahi ni Bay online. Salamat ha nga perminti trending ang among mga video. Tungod yun na sa bangas nga puti ni Art Bonjoc Jr. Salamat. Thank you ha. Kung wala pa mga follow. Abaso na ako to. Yes. Ayaw ninyo undangi palihog og bat-bat. Correct. Ayuda kay wala gyapon nakadawat ang tanan, naapay kulang. Tinood. Sa mga 1 kira ang nadawat. Tinood na ha. Umala ni Norman Valenzuela. Ay mo kabalakan ha, may gidapigan dire ha. Kamo. Diba? Ni shout out, ni wash out na rin. Good morning, nature, Gahi ni Bay. Colonel Lemuel Gonda. Good morning. Boss! Hello sa imo dia, boss. Morning. Nag-jogging siya. Morning. Pasi nag-jogging isa. Pa-shout out ko dali, pa-wash out ko dali sa Barangay Kauswagan. Always listening, mapa-live or recorded. Salamat. Rasco Pilapil Lopez. Salamat. Thank you, mga boss. Thank you. Salamat. Okay. Uy, Kagay Art. Salamat niyo mga Kadyon lang Kagay Art. Katong mas day nato kagahapon ha, natistingan ako, gwapo ha. Oy. Huldi ko kagahapon naglakaw-lakaw. Wag yung igang kay naman siya murag blower diri. Taang filter. Oxygen. Oo, murag nasa musulod siya tapos naka-filter yun. Abog, virus, bakterya, gwapo kayo Kagay Art. Mga aso, di kasulod. 99.9% iyang i-filter. Gitanaw na ako sa online, sus, mahal man na, tag 4,000 lang nakabutang sa online. Pero kung sa ato barato ra.
Tunay ra. Kanang gahi nga presyo. Gahi nga presyo. Para at least mo kung makatabang Kanya ipakita na ko unsay himo sa kuang misis ato ha. Okay. Asay kanang leather nga kanang sayang shoulder bag. Nipis. Oo. Gwapo then, kayo, ganahan ko. Iyang gibutang. Niya karon kung nakapang opisina ka. Niya, ako ipakita niyo niya. Gwapo kayo. Gwapo labi na kung kamo, gatrabaho mo, labi na kung yung work karon gagawas gyud mo, apor mo. O nasa opisina, o nasa opisina. tanggal. Correct. Tama. Gwapo kayo. Makaginawag yung ka. Naman ay level. Level 1, 2, 3 sa hangin. For example, kung mag-jogging ka, kailangan ka. So, taas anin mo dapat ang hangin. Pakusgan mo, nasa regulator. Yes. Very good. I-PM lang minute. Huwag naka-aircon ang imong wait. Correct. Tinaw. Galing. Okay. Anyway. Kagahi. Sama na sa sexual harassment. Kaya isgutan nato ka na. Kaya, ato lang gipampugnan sa ang ilang mga ngalan. Pero pwede na mo diya maguna-una. Kinsa ka na nga department head. Sino? Sa City Hall. Nga laki. Ang naong. Department Pila naman na sila kabuok in taon diha. Gidala na sa CR kagay Arden ha? Ganina na ko pagpaminaw na ko ba? Abi na ko kuan lang to. Gidala giday sa CR. Gihagkan. Ganong big deal man kaya ng issue sa sexual harassment, labi na sa trabahoan. Correct. Ato kining tukiyon uban sa usa sa mga respetadong manlalaban o ga professor o bulo diya sa Liceo Law. Sa atong katilingban, atong suki na mga kagahi, Attorney Alfred Gasyon. Attorney! Good morning mga kagahi. Good morning, Kagahi Art, o good morning, Kagawan, Kagahi. Attorney. Si. Ayaw attorney kay, labi na attorney karon wala na, nanay counsel si Bernie siyang pagdagan. Ito, attorney, sugda attorney. Una-una, para sa kasayuran sa tanan, kay dugay ba yung nahilom nga issue? Dugay. Unsa man gid ning sexual harassment, attorney? Ug ngano nga, kinahanglan masayran kini sa mga tao nga dili kini maayo. Okay, pinasubay lugar sa Balaod, pinaagi sa Republic Act 7877. Mo kini siya ang Balaod na nag-punish or nag-prohibit sa pag-commit og sexual harassment. Now, ang bukatala is kung sa man kining sexual harassment. Ang sexual harassment mao kining uninvited and or unwelcome nga verbal or physical nga binuhatan sa usa ka tawo nga adunay nga authority, influence or moral ascendancy ngadto sa biktima nga adunay sexual undertone. Okay? Mukha na siya ang punishable in so far as ang ganing atong Balaod is concerned for anti-sexual harassment law. Meaning to say, attorney, dili lang hikap, kundi pati ang kanang iistorya, kana mo na siksihan gid nimo day oy. Verbal makonsider ka na, basta tinood ka na uncomfortable ang babae ni ana. Sexual harassment na siya, attorney. Tinood ka na Kagahi Art. In fact, dili lang kani siya pagpanulti verbal, kundi apil pa man gani maskin pa kaning text communication nga dunay sexual undertone. In fact, under sa atong Civil Service Commission resolution, na-include kini specific, very comprehensive kini atong Civil Service Commission resolution with regard to the guidelines on anti-sexual harassment law, na it even includes mga text messages ug appeal social media platforms messages. Okay? Covered kini sa atong Balaod. So mahulog na siya sa kategory nga mahulog na siya sa kategory nga kuan nga sexual harassment bisag ka na mga text pa lang ana. Yes, Kagahi Art, that's very specific under atong civil service, applicable in government workers. Now, gigama man gud kini nga Balaod in order to prevent the abuse of authority. Dugay naman ni siya, in fact, sa ato sa Pilipinas, 1995 pa ni siya na-adapt nato. But sa tibok kalibutan, dugay na ni kapanghitabo. Because before, during the 1800s pa,
prevalent kayo ang kaning mga sexual favor pangayoon sa mga kalalakihan ngadto sa kababainhan. Okay? So because ana nga prevailing problems nagdama dayon og unsay alibyo aron kini ma-address nga problema. And as time goes by, dili lang dayon kini nahimong applicable sa lalaki, batok sa babae, kundi all gender na dayon kini nahitabo. Kini adapt sa ato starting year 1995. Kadyo lang, attorney, kasagara man god, naden maingon ba nga, siya manggoy nag-una-una god, siya may ni attorney, tapos sexy kayo siya, ni adto siya sa kuwag, ipakita-kita na iyang kanal-kanal sa tubangan, ana ba? Kasagara mo magunay mga istorya, attorney, unsa man na, pwede ba na nga mga excuse na, makalusot ba na nga, siya may nanguna. Siya may niingon nga murag ni action man siya uguan. Ana bitaw nga murag siya may nanghagit good. Ana bitaw? Actually, that is only a matter of defense, Kagahi Burns, but the law is specific nga uninvited and unwelcome. Kung dili, wala na gisulisit sa biktima, dili ka gid kaingon nga siya nanguna because very subjective man na ang pagsulti nimo nga ang pikas mo nanguna or wala nang muna. Kay wala man na nagpasabot. Right man na niya magsulog kung unsa mga panamit ang iyang gamiton, you have no right now to interpret nga usa na day kana nga provocation on the part sa imo. Attorney, just for the sake of discussion, na di lang ko gusto nga murag mo dipinsa sa what if lang lugar kung primero ni patol ng bayhana ni okay na-exchange silang mga nindot na mga kuhan, mga ana, oy, okay ha. Tapos siyempre, siyempre ang lalaki pa ta, kita pa sa mga lalaki nga, uy, ikaw ra, ayaw ko na baya, ikaw ra. Ni Sokol, ana. Tapos eventually, what if nikalit lang din siya niingon dayon nga, iya kong gikuan no, sexual harassment. Pero ikaw lalaki na nakalabo ka tong pirmiro wa siya ni palag, karon ra siya ni palag. Ana, pwede ba na nga losot attorney? Ang kanimang kong sexual harassment, it should be looked upon on a case-to-case basis. Okay. Wala nagpasabot nga doon na mo relasyon kani adto, and then later on dili na ka pwede mo commit og sexual harassment or violation sa atong balaod because that is not a guarantee. Bisan pa man nga doon na mo relasyon kani adto, but on a later period dili man kini mo magamit nga depensa tungod kay lahi naman pod ang pag-commit sa crime. I-separate man siya nga action. Okay. Meaning, sabi na, katong issue kanina tupod sa konseyo, wala, duha na no? Na kay legislatibo, na kay ehekutibo sa City Hall. Nga puro harassment nga issue. Katong konsehal, nag-text og mga alaunas kadlawon. Apil na gyud ay attorney, pati ka na mga text-text nga mga di mao. And so far as the law is concerned, bisan pa man ka na og text, kung government official ka na, that's very clear under the Civil Service Resolution. Nga kung adunay sexual undertone, kini, and then it would create an environment which the law penalizes or prohibits or de-avoid, then it might fall under anti-sexual harassment law. And just to add up sa inyong for purposes of discussion also, dili na kana in fact, there is one landmark case 1995 yapon kini mo pag lambok aning kuan aning balaod. There is also a landmark case nga nahitabo gihapon diri sa Cagayan de Oro which has already been decided by the Supreme Court. Okay, usapod to siya ka sexual harassment case nga na-convict pod ang katong government employee. So we have already decided cases. Perhaps we can dili na nato i-discuss ang details, but who is from Cagayan de Oro also. Ay nako. So kani pagingani ba wala ba naingon nga kanang posisyon nga manager, ana department head ko ingana regardless ba na pati po iklaro ko lang ang katong amo no? Amo ano ba? Sa iyang subordinate? Iklaro ko lang, kaning anti-sexual harassment law, doon na siya yung mga elemento para mahimong guilty ang tao sa pag-commit nini. Isa ani ka elemento is that ang offender or ang person na nag-commit nini, kinahanglan dunay either authority, influence, or moral ascendancy ngadto sa biktima. You have to qualify that. Kay otherwise, kung wala, dili po ni siya mahulog sa anti-sexual harassment. Kung ka-level lang sila attorney,
Okay. Kung wala, dili na ko na ma-establish ang tulo, meaning wala siya authority, wala siya influence or moral ascendancy, dili na ko siya pwede ihulog sa anti-sexual harassment law. But wala nagpasabot ka na wala siya tulubagon because doon na pamantay laing balaod. Number 1, napatay revised penal code which mo punish gyapon og acts of lasciviousness. Acts of Kaning lasciviousness. kaning acts of lasciviousness bugat gihapon ang penalty ana pinaagi sa revised penal code which is 6 months to 6 years of prison correctional. Doon na po tayo bago nga balaod karon kaning Safe Spaces Act, okay, which took effect in sometime in August 2019 na nag-punish gihapon sa any discriminatory act or sexual harassment to all gender. Okay? So isa po ni siya ka balaod nga pwede ma-apply kung dili ka mahulog ngadto sa anti-sexual harassment law. Attorney, kasagara ba usahay kay pretong about sa katong nay nag-text lagi. Pero kadugayan wa naman siya nagreklamo, wa nay formal complaint. Ingana lang ba? Kung walay formal complaint, kung wala gyapoy kuan, mawala ra gyapon ang kaso, di ra gyapon na mapadayon. Ang kanimanggong atong pamalaod kinahanglan po doon na po di siya biktima. Kung ang question is kung dili na mo padayon ang biktima is how can the city prosecutor's office properly prosecute or gain a conviction kung wala na siya mga witnesses ngadto sa pag-prosecute sa kaso. So, very necessary also nga mag-coordinate po ng biktima ngadto sa prosecutor. Kaya dili po malampuson ang pagkuha o conviction. Well, although kung ang commission aning anti-sexual harassment, duha man kabuk offended party ani, we have the state or ang public and then also the private offended party. Okay? So, ma-prosecute ni siya, maskin lugar, walay dili na mo padayon ang biktima apan unsaon na lang pagkuha nila og successful prosecution sa kaso kung wala gihapon sila witness mapresenta. Okay? But dili kalikay pod ang katong offender kay ngano ang liability man gud sa offender tulo po liability niya kung mo-commit siya sa paglapas aning anti-sexual harassment law. Na siya criminal liability, na siya civil liability, ug duna pod siya administrative liability. Kung nakalingkawas siya kay ang biktima di na moapas niya bato kaniya, well na pa siya tulubagon kana siya civil liability naman ngadto sa biktima. Well na pa siya tulubagon sa criminal liability o sa administrative liability pod. Nangutana diri kay na masukaanin niya attorney si Jasper Naranjo. Siya nga unsa ba daw kadugay kung ang kaso mabutang na diha sa korte. Nangutana si Jasper Naranjo murag unsa siya kanang seryoso siya ani nga pangutana. Agad Tinod ka na, murag kailan na to na. Wala, gahi po na sa iligan. And public official man siguro na. So, munang interesado po dyan ini. Okay. Now, ang atong korte are guided by rules of procedure sa pagresolba sa kaso. In fairness, sa korte po nato diri sa Cagayan de Oro, they act in accordance with the guidelines and the time frame set by them by the Supreme Court. So, but we have to take into consideration also the dockets of the court. Tungod sa kadaghanang kaso po, there might be some delay, but for sure, the court will look upon or resolve these cases in accordance also with the guidelines of the Supreme Court. nangutana na diri attorney si AG Josan, no? Josan Gonzaga. Kuya ni lamang pangutana. Ngano nga ingon ana nga klase daw nga mga amo nga lalaki attorney? Okay. Kini magud siya produkto ni sa tong karakter. Dili na to mahibaw-an gyud kung ngano gyung duna, but insofar as the studies is concerned, pag-adapt ani nga balaod, produkto ni siya sa karakter sa pagka-chauvinist sa usa ka employer or may chauvinistic nga batasan. So, you know, if a person commit this kind of action, there is something wrong with the offender also. Oh. Ingon ni Queenie Sebastian,
kining mga lakiha dunay sakit sa iro. Nabay balaod anak kontra sakit sa iro, attorney? We have to specify kung unsa ka na nga klase sa sakit sa iro kay sa tinuod daghan na pud balaod sa Pilipinas and almost all pagpanglapas sa katungod sa isa ka tawo are already covered. So most likely kung unsa ka na nga sakit sa iro, do na puy balaod nga mag-cover ni ana. Nay nangutan na rin. Unsay hangang himon sa usa ka institusyon aron malikayan ng sexual harassment, attorney? Okay, nindot na nga pangutana. In fact, ang balaod itself nag-require sa usa ka institution na kinahanglan ang institution mag-set up og procedure when it comes to sexual harassment. Duna dapat buhaton nga committee on discipline in order to address sexual harassment cases. And in fact, kung ang institution dili mo-adapt niini, mamahimo sila nga civilly o solidarily liable sa ngadto sa offender. Pwede tagaan og penalty ang institution, private institution nga penalty nga with solidarily with the offender kung dili nila ni buhaton. So necessary dapat na gigama nga committee on discipline or CODI ang usa ka institution. So pasabotan ni attorney no, dili na kahita ka na usay magbantay kita sa tungod. Usay na ba ni usay nga close na kay mo sa departamento. Ta usay nagi mga usay ka nang buhian lang nimo istorya ba. Oy, kalami ba nimo langga? Pero usay ba di ta kumpiyansa na attorney kay pwede na ikuan again sa ato no? Tinod ka na kagahi Bernie, and I would just like to emphasize na kini nga balaod is a special law. Meaning sa duha man gud ka klase ang balaod sa Pilipinas, gitawag natong special law o katong punishable by under the revised penal code. Since this is a special law, malap prohibita kini, dili na gatan-awon ang intention sa usa ka tawo. So the fact nga gi-commit niya ang crime could make him liable under ano nga balaod. So di na tan-awon kung sa may intention nimo joke ra ba to, dili. But if mo fall in siya diri sa elements, then you can be held liable regardless of your intention. But on the contrary also, I would like also to emphasize na there are jurisprudence gikan sa Supreme Court na dili pud tanan action will be considered as anti-sexual harassment. Sa specific case is katong kaso nga beso-beso siya sa iyang co-employee but only on office rejoicing or office activities. It's only a matter of customary para sa ila. So, since kato, klaro man wala gilud undertones or wala'y dautan nga pamalandong or pinagi sa dautan nga pamangatan. Attorney, so, Supreme Court also dismiss the case for sexual harassment. Usay mo ko attorney pag biso-biso nga way malis ana lang. Usay mo ko kunay mali mo ana mo ko ng dila ana ba mo case to case basis na siya, dili case to case basis, case to case basis na lang yan ang paminahon. Ito lang. Ito last na lang. What if kumbali? Kung medyo cougar ang manager, babae. Tapos bago lang lalaki, medyo Junjun, ali diri Junjun. Pwede ba na ma-apply ba na kumbali? Babae ang amo, ta medyo gikuan ng bata-bata laki? Applicable ba gyud? Ang balaod man good Burns kay nag-ingon man rin committed by a person in authority. Wala na siya nag-ingon na committed by a man against a woman. So it might be applicable regardless sa gender sa nag-commit sa crime. Nireklamo na magulang ng bata ng lalaki kay ang gisaad daw iPhone, ang gihatag lahi man China phone ra man gud. Nakatala po diri attorney si Doc Soy Laure o si Joey De Leste. Nakakaroon lang shout out nga applicable ba daw gyapon kini sa usa ka subordinate nga member sa LGBT. Nga feeling niya nga he or she is sexually harassed. Applicable ba daw gyapon na? Sama sa gingon ako lagi ganina kagahi art ang law specifies na this is committed by any person or an employer, employee, manager, supervisor, agent of the employer having authority against the other. Wala man diha gi-specify nga committed siya
by a man against a woman or against any gender, no? yes, this is not a gender sensitive law. In addition to that, doon na po is kanang akong gimension na Safety Space Act that could also be considered. Kay kuan man na sa that is to protect the gender orientation of a person regardless kung LGBTQ ba ka or as plain straight man or a woman, then there could be some violation under that law. Maunang ang mga opisina karon attorney kasagaran, doon na yung mga cubicle, open na, transparent na, glass na ang mga opisina sa mga boss, nga see-through, makita, butangan lag blinds kung na yung mga importante nga meeting. Is that part of the Safe Spaces Act? Actually, walay specific nga detalye gibutang niya na, but the law requires that every institution, regardless whether government or private institution, should ensure the prevention for the commission of the violation of the law. So that's one way also of complying the provision of that law. In tinuod ka na, these are one of the remedies para ma-prevent not only the Safety Space Act, but also prevent the commission of anti-sexual harassment law. Nahin ang utana diri attorney, kanang mo yun nga, langga, dugay lagi ko kakita sa imong smile. Mahulog ba daw na nga sexual harassment? Oo, tama. Raymar, good morning. Good morning, and sa akong gingon kanina, we have to look at it in a case-to-case basis. Kaya doon may mga elemento kinahanglan i-comply under sa anti-sexual harassment law. It might be, para sa imo, dili siya offensive, but if kung doon ay sexual undertone ka na nga pagkasulti, panalitan, gisulti ka na niya, dala pagpanghawid-hawid, na dili welcome, then that could fall under the anti-sexual harassment law. You have to look at it on a case-to-case basis. Bali, ang unsa diri attorney, murabag, kung ikaw babae, unya subordinate ka, ang imong boss laki, anything nga gisulti pronouncement or actions nga uncomfortable ka, considered na siya as sexual harassment. Not only uncomfortable ka Gahi Art, but also it might bisan pag comfortable ka, but if it might result into a hostile environment later on, kaya refuse ka do sa gistorya, that could also be considered as sexual harassment. Attorney, na ini-comment dire ba? Kung pangit ramang good, ayaw din inunog sexual harassment. Kaluoy sab. Ay, fairness po, ng base sa itong mga desisyon ng basahan, nga mga kailan na ito, mga hitsurahan di ako, na ba, bangas lang igapon. Problema man ko kay what if ako nag-appreciate lang ka. Uy, langga, kagwapa ba ni mo karong adlaw? Pagkaangayan ba kay nimo anang imuhang tube diha nga pagka-sexy? O ano ba, nag-appreciate lang ka? Kana po siya, manang ingon ako, case-to-case basis yun ang pag-appreciate. Ano nga? Nag-gym. Mga abs, niya kung nasi amo nga babae, yun nga, gahi sa imo. Gahi sa imong abs. Uy, kana. Mga liboy gunda, grabe mo ang ana. Unya, ang problema ani attorney kay di man na sila mahimong uncomfortable sila kay ganahan man sila. Wala sila. Kana mga ingana, di na nato na ma-qualify as unwelcome, but rather these are welcome remarks na lugar mahulog. So kung ingana, it would not fall in one of the elements sa anti-sexual harassment law. Na nag-comment rin, pwede ba daw nga kaysa biktima, kay amiga ni mong biktima, ikaw mo'y ni-file, dili mismo ang biktima? Kay ibutang kinahanglan yun ang biktima mo participate yun sa proceedings. Kaya mula ginasa giingon, for administrative lugar, for administrative penalty, it could be. Kay that is to protect also the institution from these persons. Kay for example, ang ginikanan so ko kay ang ginikanan, di ba? So maning ano nga nato, tapos ang anak murag hadlok siya kay basig mawadan siya trabaho, initan siya, ayaw na lang mauy hilom lang tal dili. Kay di na mayong gibot sa imo. Ang ba? What if kung dili mo kuha ng anak tapos ang ginikanan mo gusto gid i-push na? Kung ang person is already of a right age,
di na pwede mag-apil-apil ang ginikanan, but ang ginikanan may also may be a witness in favor of the person. Matong hingon ako kanina, insofar as administrative liability is concerned, it could be, pwede gapon ka na, kaya ang giprotektahan na isang institution man against this person who are ill persons. Now, with regard to prosecution of the offense under criminal liability, we have to remember in order to have a person criminally liable, he must be found guilty of proof beyond reasonable doubt. So, necessarily, ang korte, kinahanglan mo entertain sa tanang ebidensya. Now, karon kung maglisod na o prosecute niya na mismo ang private complainant, dili mo participate na maglisod po kita o kuha o conviction insofar as proof beyond reasonable doubt is concerned. Nangutana si Yoki, unsa ba kadugay mapriso ang kanang guilty sa sexual harassment? Okay, under sa atong anti-sexual harassment law, when it comes to criminal liability, nag-punish ni siya to 1 month to 6 months of imprisonment or a fine of 10,000 to 20,000 pesos. Oh. Tony Galarpe, dili ba dako og di ba gasto ang pag-file og sexual harassment attorney? Kung imong boto na unaon, wala gyud kini gasto. Ang imo na lang transportation expenses mo imong i-considerar kay ang pag-file ni pwede man kamo file og administrative complaint, pwede po kamo file og criminal and civil. Now, ang kaning criminal ug civil pwede man na siya usahon. So ang pag-prosecute niini is i-file mo ngadto sa city prosecutor's office, which is why bayad. Okay? And then kung dili ka gusto mo kuha og which capable and very efficient man atong city prosecutor's office, they can single-handedly manage to prosecute the case. So dili nakakinahanglan po mo kuha dayon og private prosecutor. So ay kay gastuhon kun dili ang imo na lang transportation expenses imo i-consider. Kung ang ilang kaisog attorney sa mga babae, ang ilang kaisog dapat yes, tinuod ka na og pag-stand sa ilang right. Ni Joy Martinez, there is sa USA, you cannot even touch anything there or your hands sa imo or hair sa imong co-workers because that's also sexual harassment. Dito stricto mangid kay dito, no? In fact, ang New York governor nga si Cuomo resign man gani tungod sa issue anang sexual abuse or sexual harassment. Attorney, kung ikaw ang biktima, unsay dapat dakong ebidensya para sure gyud kayo nga daog ka? Kana ba para mas lig-on ang imong pag-file? Well, first thing is, kinahanglan, you have to put on record everything what has been done. Okay? Kinahanglan, naka-record ka na siya. Pinagi sa inyo bakang own record sa inyong institution or through the police. And then, you have to get also the persons who were able to witness the incident. Kay mo na problema ba? Sing walay witness ba? Tapos katogi, kuhan na siya, paano yan? This type of cases, lisod gyud gyapon makuha og witness, but it can be prosecuted also on the basis of the testimony sa offended party, especially kung kamo na lang duha. Kinsa may maka-expect nga naay tama maka-witness diya. So that's not dili na siya requirement nga ma-prosecute ang usa ka tawo tungod kay kinahanglan pa og daghan witness or witness. The person itself is a witness. Pwede ba na nga mag-strategy ka kay primero burag pandamay wa to ebidensya da ta gusto gyud ka manimalos, gusto nimo nga sakyan siya pero this time na kay video pwede na anaon. Ang first, that would be another set na gihapon sa pag-commit sa crime. Okay? And if iset up lugar nimo, that you have to be very careful kay basin unya og mabalihan ka na noon nga imbis mahulog sa sexual harassment kay unwelcome or uninvited ang imong gibuhat murag ikaw na may noy nag-ulay nag-instigate sa iya para mo commit og crime. So it might be deficient in the elements of anti-sexual harassment law. Now, just one thing, if there is already a crime committed based sa anti-sexual harassment, you don't have to wait for another
action to be done by your superior, complain and have the case brought to proper authorities para ma-actionan. Okay na, isa na lang last. What if, pwede ba may mga accessory to the crime? What if kung ang management siya, ayaw nahilom na lang kay lisod kay na natutang dugo na siya kay pader atong banggaon ana maglisod gyapon kanan niya. What if kung ang isa niya mo iyang buta to napasay manager before atong tao nga kuan ta siya mo nagpahil ayaw na lang na ipalabay na lang na wa bitok ang ingon gyud na nagrabe ana pwede ba na may mga accessory to the crime? Tinood ka na, Kagaya Burns, and fortunately, kani siya covered gyapon sa balaod mismo by express provision of the law. They can also be held guilty under anti-sexual harassment law. Kaning mga employer or superior nimo nga who consents or do in action walay pagabuhaton sa complaint or magdupa-dupa. Magdupa-dupa. In fact, the law is specific na kini sila dapat solidarily liable ngadto sa offender. Yan. At least, no? Kana gwapo. Kani, nangutana diri si Kuan. Kanang Tap-Tap Abilianosa. Kanang mas bugat ba daw ang kaning kung ikaw public official kaysa private nga Kuan? Nga executive? Dili ta mingon nga mas bugat but rather atong i-qualify nga mas stricto kung ikaw government official because if you are a government official you are expected to show utmost integrity in your dealings with your functions. So mas stricto kini. In fact, very comprehensive ang atong Civil Service Commission resolution when it comes to anti-sexual harassment. So mas stricto kini. Now, the manner of committing and penalty would also be dependent upon how the crime was committed. Kung serious, less serious, or light lang sexual harassment. Kaya doon na po ni siya kategory. Mauday ni pangutanan ni Tap-Tap Abilianosa, attorney. Ana, gawas ni sa opisina. Kanang sumangil bike sa bukid pero lain ng tinanawan sa kauban ng biker. Agay. Okay, nakaubo sa attorney. Anti-sexual harassment is dili na siya exclusive makumit lang sulod sa opisina. Hoy! Pwede ni siya makumit gawas sa opisina as long as it is also work-related. So kung ang inyong pagtrabaho, panalitan, isa sa inyong pagpanarbaho is pagbike mo nga tos bukid and then dunay sexual harassment, that could squarely fall on anti-sexual harassment law. Again, klaro natin, first time na ako ni nadungka natin bisag na mo sa gawas sa opisina, no? Posible ka na nga sexual harassment as long as it is work-related ang inyong paggawas. Yes, and iklaro ko lang dili lang po ni sa work applicable. Tulo ka institution ang protektahan work-related environment, training-related environment, and education-related environment. Okay? So, kani siya nga mga institusyon, dili wala po nag-ingon diri nga exclusive lang sulod sa opisina. Paminaw sa work-related. Paminaw dia Tap-Tap. Kay imo bike. Sa work-related, labi na ni si atong amigo nga si Tap-Tap Abilianosa nga sige sa field. Okay? So, wala ka na sila sulod sa opisina, kinanglan magbantay siya. Duda na ko ano inyong mga gipang istorya nga mga tao baga duda na ko. Attorney, one last kanang giimbita nga mo nga, uy, mag-night out ta guys. Ana, unya wala lang kun ka ni apil pagkaugma gimimuhan dayon ko. Unsa daw ni ana, attorney? That could be also considered as a labor issue na kay if it is not work-related, kung dili siya work-related, that's unfair also. That would be violative also of labor laws. Kaya sa ato diri sa Pilipinas, muna atong proud po ta sa Pilipinas as against foreign countries nga insofar as labor law is concerned, the government has really enacted laws to protect the welfare of the employees. Na dili basta-basta lang pud ni sila patakaan o disciplinary action. Wala basihan. Mga kagay, hinaot nga kamo dunay na po nga mga impormasyon o pagtulunan kauban sa tuang abogado ni nga Buntaga. Attorney, last note sa mga
basin sa hilom lang, wa lang sila kuan, ila lang kining giluom, nga it's about time that they will have to get out, no, from their fears and face kini nga realidad. Kinahanglan nga mapitol kini ingon ani nga klase, labi na mga kalalakinan nga mga boss sa mga kababainan. Nakaya pa sa Tony? Yes, last note lang, i-affirm lang nako ang gisulti ni Kagahi Art nga tinuod ka na katong mga babae nga biktima niini. Doon na tayo sufficient nga mga balaod para magprotekta sa ila. Wala sila angay, dapat ikahadlok. On the part pod sa mga employer, on the part pod sa katong mga boss, kinahanglan, if we do our job, we have to do it in accordance with our function. Okay? Dili nato, we have to delineate ang atong mga personal nga binuhatan sa atong pagpanarbaho. Okay? And we have to, give respect also to our employees para malikayan nato ang pagka-prosecute sa ato. Now, kung dili gyud malikayan, sama sa giingon sa atong amigo nga Kernel, pod ingon niya, kung pwede, pasabot ko ang imong status nag-alaw, kunin muna ang loob bago ang laman. Oy! Pwede! Gikontra nato na sa atong amigo. Which is, kung allowed po mo sa inyong relationship, then pagtarong o pagistorya o tarong before ka magbuhat og mga panghawid-hawid. Ay, tepsa, naipahabol, Queenie Sebastian. Again, paano kung barkada or friends lang? Kung ka-level, acts of lasciviousness. Or violation of the Safety Space Act. Alright. Okay. Attorney, unsa daw pangalan sa imuhang law office? Ug asa na imong imong law office? Nangutan na sila. Natay firm na dia sa Imperial Appliance Plaza, 6th floor. Okay. Unfortunately, tungod kay pandemic man karon, we have only limited operating hours physically open. So we complied with the mando sa atong gobyerno nga dapat lessen ang atong operation. So we only operate Mondays and Fridays. Makontak po kanila, attorney, sa Facebook page nimo kay basin na ay nakabaton og kaisog diri o niya mo PM lag kalit nimo. Okay ra? Yes, they can send messages. In fact, some people are also sending me messages and we entertain also for any queries. Alright. Basta di lang sila magpadala atong siksi kay sila, attorney mo yun na. Ayaw na, mabanda na sa Facebook. Delikado po. So na kay mga nakatunan, Gahi, Bernie? Daghan. Ako nag-take note man ko dre. Tanan ako dre. Murag naghilam-hilam si Bernie, murag wagi kay siya nag-react kay gusto gid niya ma-absorb tanan ang diskusyon. Nag-notes ko, Attorney Alfred Gasyon sa imuhang mga impormasyon nga kini nakahatag namong pagtulunan. Amping Bernie. Daghang salamat pod Kagahi Art o Kagahi Burns o mayong buntag sa tanan. Good morning, Attorney. Thank you. Good morning. Salamat para sa sunodan. There you go, si Attorney. Oh, very good. At least nakakuha mo atong pagtulunan ha. Ang mga babae, pangisog yun mo. Oo. Bahala unsa na sa kagamhanan. Nangutan ako ganina Kagahi Art. Expose man lang. Niya. Mo tong ganina nangutan na sa ko kay basi ko niya dupadupahan na sad ba? Apil. Oo, tama, maapil ka. Kung kinsa magdupa-dupa. Oo. Ayaw na. Ayun na kay kuan. Mo anang mayor. Ayaw na. Ayun na kay sige madaw tatong ko na. Maapil. Ang magdupa-dupa. Oo. Tama. Mo apil ang katong mutabang nga pahilomon ka. Correct. Ha? Klaro. Dapat katong na-issue diya sa konseho, katong konsehal nga naay sexual harassment, dapat dito sila kang Attorney Alfred Gasyon ato nagpatabang. Oo, no? Tama. Problem na, basi pwede na basi ba, pwede ba sad na din, no? Tama dito, bakta na to, bayran na lang. Di mo gara na may nga klase nga naa sa serbisyo publiko. Ha? Manggara na sila. Kaya naman, nakalusot man. Di ba? Oo, tama. Nalimang ka ng Solomonic wisdom, kunin muna ang loob bago ang laman. Di basi man daw
Lima, igno na mo ka kagaya nga basig pandaot ra kanako. O, ana naman sa dayon. Dito sa korte dapat Oh, ana, ta syempre. para po ang uban po nga biktima sa sexual harassment makabaton po kaisog. Di ba ni labi na kamo mga kababainan dapat mo barog yun mo. Mo barog mo ano man. Kay kamo po mahimong inspirasyon. Malay nimo dili lang ikaw ang giingon ana anang tampalasan nga naa sa panggobyerno. Malay nimo. Ha? Balik pa mi. Human lamang ni. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Need budget for XCMG, Bako, XCMG, Grader, XCMG, Bison, XCMG. Doon na sa kitang garbage trucks and fire trucks. Nindot ni halang sa mga contractors ng LGU. Kung XCMG trucks and heavy equipment, siguraduha nasa XPI o Sojo Pacific International Trading ninyo ka na mapalit. World class o pulido na, barato pa. XCMG World Class Truck and Heavy Equipment, distributed by Zuju Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa bagitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Sa panahon karon, dagan na food supplement nga gahatag sa vitamin C. Ang vitamin C or ascorbic acid gigamit ni sa pagtambal o pagpugong kung ubos ang atong level sa vitamin C. Ang simptomas ana kanang dali rata maluya, and then muscle weakness, joint pains, bleeding, and then rashes, and then pangit ang skin, no? So sa panahon karon, importante kaayo ang atong vitamin C as an immune booster para ma-maintain ang kapiskay sa tibok lawas, no? Whether sa skin, bones, cartilage, teeth, and blood vessels, no? Busa, palit na mo og cherry seaweed kamo extract and zinc kini mapalit sa inyong mga suking parmasya. Si Bernie bitok-bitok ni, ang stress, kakapoy, pagkaidaran o guban pa. Ang pipil lang kay hinungdan nganong makapahinay kini sa imong sex life. Ang Biramax capsule, usa ka supplement nga makatabang sa mga kalalakinan kontra sa erectile dysfunction. Aduna gininindot nga mga sagol nga herbal extract nga makatabang sa pagpadayon sa kusog o pagpabalik sa gana. Sama sa tongkat ali, gigamit kini nga traditional medicine tambal sa malaria, impeksyon, hilanat, pagkabaog sa lalaki o erectile dysfunction. Korean ginseng, gikonsiderar nga usa ka energizer, normalizer o reducer sa stress. Kini usa makapabalik sa gana sa paghihilawas. Ginkgo biloba, kini mo paayo sa memorya, makareduce sa anxiety o pagkabalaka ug mo support sa erectile function. Og ang horny goat weed, tambal sa pagka-impotent sa mga lalaki ug makatabang usab sa mga lalaki o babae nga kulang sa interes sa pakighilawas. Busa, mag-Biramax capsule na. Mas gahi, mas lami. Kini available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy ug sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Enjoy faster speeds with the newest Parafiber Fab. Faster, affordable broadband plans. Visit any Parasat branch near you to apply, switch, or upgrade. For new subscribers, you can apply online. Share the good news with your family and friends. To do our part in preventing the spread of COVID-19, we encourage everyone to use our online services. Visit www.parasat.tv or our 24/7 hotline 088-555-9200. Apply now. Kami mo dahil sa amin na dahigon Umabati ko sa aming batikuson O Bati Art Bonjoc Jr. O Bernie BITOKBITOK Gahi ni Bay Gahi ni Bay Gahi sa balita Gahi sa kalingawan. Ang
inyong sulugoon sa kahanginan. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonjoc Jr. Ug ang award-winning host kinsa hari sa Kalingawan. Ang Hilas King, Bernie BITOKBITOK. Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonjoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga uluhang tudling sa ikaduhang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Sa kapatayng lawas na palgan sa suba sa Bukidnon. Kutsilyo, milupad, milanding sa ulo sa gatutoying bata sa Davao del Norte. Wakakafgo giambo sa mga NPA sa Samar. Medical frontliner sa Isabela nagkasabot nga di na magsuot sa ilang uniforme kung naa sa publiko. Sa balitang sport, Pilipinas excited na nga masungkit na sab ang kadaugan sa weightlifting sa SEA Games. Og Barbie Imperial og Diego Loizaga, first time nga mag-uban sa usa ka pelikula isip magtrato. Ang mga detalye ninyo guban pa sa ikaduhang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Gahi nga balita. Napalgan ang usa ka patayng lawas nga galutaw sa suba sa barangay na sa lugar. Sa investigasyon, nakik-inom ang biktima kauban sa iyang duha ka higala kilid sa suba. Sumasa mga kainom nga dungan man kini sila nang uli sa biktima sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay. Giimbestigahan kung doon na ba'y foul play sa mao nga insidente. Gahi nga balita. Aksidente natarok sa ulo ang usa ka kutsilyo sa 4 ka bulan nga bata sa barangay Santo Niño, Talaingod, Davao del Norte. Suma sa mga niresponding pulis, nagpagos og mais kamulong bantay sa anak ang inahan. Milupad matud pa ang kutsilyo diyang gabanggi ang inahan sa gahi nga mais ug milanding sa ulo sa iyang anak. May na lang kay dali na dala sa ospital ang mga bata ug luwas na kini gikan sa peligro. Gahi nga balita. Balitang Visayas. Giposil patay ang duha ka kafgo nga padung og duty sa barangay Happy Valley, San Isidro, Northern Samar. Mga biktima silang Lito Dauba o Arcito Reyes nga nagsakay sa usa ka motorsiklo. Kalit kini silang gipaulanan og bala sa mga armadong kalakin-an gituhang sakop sa mga NPA nga misibata sa human sa pagpangambus. Gahi nga balita. Balitang Luzon. Ibawalan sa LGU Santiago City, Isabela ang mga frontliners nga gamito ng ilang uniforme sa pampublikong lugar. Base kini sa executive order ni Mayor Joseph Tan na kinahanglan una mag-ilis ang mga frontliners gikan sa ilang duty. Ang mando sa mayor base sa nasabutan tali LG o kahupungan sa mga health workers aron mapugna ng pagkuyanap sa COVID. Nakip nga gibawalan sa pagsuot sa uniforme sa mga pampublikong lugar ang mga empleyado sa massage clinics ug mga spa. Gahi nga balita. Balitang sports. Hayag ang panlantaw sa samahang weightlifting ng Pilipinas nga makakuha kini og 4 ka gold medal sa Southeast Asian Games sa Vietnam sunod tuig. Sumala ni Moneco Puenevilla nga sa karon andam na ang mga weightlifters nga mga Pinoy tungod ni taas amot ang ilang kumpiyansa atod sa kadaugan ni Hedelin sa Tokyo Olympics. Ang Vietnam SEA Game na postpone karong tuig tungod sa pagtaas sa kaso sa COVID ug hulga sa Delta variant sa Southeast Asia. Gahi nga balita. Magyapon ba? Og kadjud lang. Og sa laing balita. Sa laing balita. Sa atong balitang showbiz chismis, kadyo lang. Yan. Kaila bakani ni Kuan.
Kabalo ko ang iyang kabalo ko unsay Barbie. kabalo ko ang mga pa. O kani si Diego Loizaga, kailan kani ni Diego Loizaga? Ang ilang ko Loizaga katong basketball player. Di ang iyang mo ni ang anak ni Cesar Montano. Di na kailan na ka. Gusto na siya ni Bing Loizaga. Muna. Alam ka na Kins, mo na siya, ha? Kani, ha? Kani sila, real life, yun silang mag-uyab, ha? Karon, na sila'y pelikula isip mag-uyab, mubida sila sa patungong tao nga idirek og gisulat sa ex-PBB housemate nga si Fifth Solomon. Bata pa kini nga direktor. Kini ang unang pelikula nga mag-uban ang mag-uyab nga wala pa gi-announce ang shooting dates. Unang nadungog nga dunay relasyon ang duha Nobyembre ni aging tuig. Tungod sa ilang syempre mga sweet kaayo nga mga post ug uban pa. Syempre si Diego pod ni comment pod sa mga bikini photo ni Barbie sa Instagram. Grabe. Nauso naman gud ni karon gumingani nga klase nga mga pelikula na medyo bro nahulog ni karon kagayang art na mga indie. One location lang o sa story, one location. Then makita din digital. Di ba? Pohon magbuhat ra mig amo dia. Gahi pod. Ang mga kagahi ba nato gusto niya nga mag-TikTok daw tandua. Mo sa kay dagway na to TikTok ta nga. Gahi amo la di ko kakuan. Di ko maka-expect sa imo. Para sa atong Buelta! Pakita dia unya ang imuhang usaha katong imuhang. Tama kung mas. Mas with purifier. Mga komentaryo nga duol sa inyong heart. Hisgutan ta sa Buelta ni Art. Freak out, yo! Ito na po ang Buelta ni Art. Ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonjoc Junior. Gahi, oy! Basta mga junior! Gahi, oy! Good morning sa tanang mga junior. Ang tanang mga laki kinsa na ay tumoy. Huy! Sa ilang ngalan. Gahi, oy! O ang tanang mga hinungdan sa tanang mga junior, mga senior, sama ni Eugene Esparcia Senior, ni Kagawad Arturo Bonjoc Senior diya sa Davao. Isa pa ba yung mga senior? Pwede ang mga the second o the third. The third ka na. Mo na sila. O tarang nga ipangmingaw, labi na karoon ating ulan, bugnaw ang panahon sa ilang mga junior. Uy! Gahi, oy! Mga kagahi, sigutan yapo na ito ni, seryoso nga isyo. Labi na kining sexual harassment diha sa LGU CDO. Wapagani ito hupaw ang katong sa isyo sa sexual harassment sa konseho. Na po ilang isyo. Nga sa igdulungog di kini maayo. Ug sa mga biktimang babae, peligroso kini kaayo. Ang sexual harassment, sama sa giingon ni Attorney Alfred Gacion kaganina, ang sexual harassment i-define as unwelcome advancement. Sagad ka kay tabo sa workplace o department. Labi na sa mga dapit nga mingaw ang confinement. Base sa mga psychologists o mga eksperto, ang mga gahimo ini feeling nila sila macho. Apan kung imong tukion ang ilang pagkatao, doon na daw kini sila emotional problem nga nagpaluyo. Ang mga biktima sa pagpamastos, psychologically, grabe po nilang pag-antos. Bisan todo kulay sex nga natigayon, ang maong trauma ila kana permi nga pagabitbiton. Sa mga biktima sa sexual harassment, gawas na mo sa inyong mga basement. Ayaw kahadlok nga atubangon bisan pa mga embarrassment. Kaysa ubang mga babae, kamo, dakong encouragement. Kita mga laki, kung di gani ganahan nato ang babae, di ta kinahanglan mamugos mga pre. Kay ang tinuod nga gahi sa kababainhan,
dili hiwi. Hi. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonhoc Jr. Ug ang award-winning host ang Hilas King Bernie BITOKBITOK. Kadala. Sila ang mga Gahi. Art Bonhoc Jr. ug Bernie BITOKBITOK. Oh yeah! Oy, nara akong mas mga kagayo. Nindot kayo. Nara nakuha na ako. Moni siya itong mas. Okay. So, duha din siya. Duha daan nga niyo. Tapos, ang imong kaning tubo, plastic, sumunang gaan ra siya. Ganaan kay ko. Yes. Tanawa ako, Berno. Kato ang Gahi nga lanyard. Oh, tama. Katong Gahi nga lanyard na ito. Tama, pwede. Ana, ha? Anya. Di mo dahil na siya kanaon. Ha? Ha? Guwapo kayo. Anya. Abi na kong bukat, dili man di ay. Gaan ra siya. Ha? Tama. Ha? Anya. Nay, bugnaw. Bugnaw, tama. Iyon na ko. Ako naman isa diri sa kwarto. Tira. Na. Unya, di na nimo tangtangon na siya pirmi nga kasagaran ang mutanggal sa ilang mga mask kay katong mga igang singot. Talisod di ginawa labi na magbaklay ka for example. Mato ka divisoria tapos layo imong giparkingan magbaklay ka perting inita lisod kay ginawa. Kani nasay kuan mo ni purifier. Tapos musulod ang hangin dire o di na purify pa niya maayo ang hangin na musulod sa imong Ako misis Although na siya libre nga kanang pintas di ba? Iyang gihimo iyang leather nga unsa. Tama. Sa iyang sling bag butang. Unya na gold. Di social kaayo tan-awon si misis kung magsulob ani. Nindot kayo. Wala ang iyaha. Promise. Nindot kayo. Nanapod ako mga anak. Nana. Ano man, para labi na ko naa sa gawas, di na nimo tangtangon. Tama. Okay. Ang imuhang mask. Tapos, dili igang. Na init ang palibot. Akusgal lang nimo kay na may regulator. Ang murag aircon ang nasulod diya sa imo. Tinood yun, bugnaw kayo. Nadrio na i-switch din sa kilid. For example, kung medyo hiking ka, gusto nimo nga mas dagan ang hangin, mura i-click dayon. Next level. O kabalo ka, dugay kay siya pud unsa. Kanang ang iyahang power. Kagapon pa man buntag, antod karon wala okay pa man kayo, wala man sa malubat. Dugay siya malubat. Dugay siya malubat, chargeable sa chargeable. Dili sa ingon na kanang pulig-pulig battery chargeable. Ani tabang namo ni mga kagahi ninyo labi na nga sus ang kanang delta kulba. Nice. Mabutang tas tong mask. Niya moagi ang hangin. Yan ay laway, pinisik, mga mist. Tama. Ataylo. Nindot ni. Again, sa online i-check ninyo sa online galing. Medyo mahal-mahal gyud siya, wala pa galing shipping. Nasa sa mga 4,000 to 4,500, no? Ingani. Diri sa tuwa katunga. Sa ato diri katunga, no? Nice, nindot. Nice. Kung within Cagayan de Oro lang, ato na i-deliver sila for free. Gahi Bernie. Sige. Darga pwede. Kung within Cagayan de Oro lang kanang within diri sa So, bakit pila raman na shipping fee kung dungagan na to gamay kung layo na within Misamis Oriental, pwede raman na. Gwapo kayo, ganahan kay ko gahapon nagtuyo ko nga nakoy gipang kuan gilakaw. Okay kayo, wag ko nagpuwas-puwas yun. Mo man kay maana. Iga nga nasag ka. Tapos imo na sa dinaog kani, okay kayo. Again, para sa inyong mga anak diha or for example, namoy mga anak diha nga nagkuan karon. Labi na lang katrabaho sa opisina. Trabaho sa opisina. Bangko. Tanang nagkakuha mga tao, cashier. Diya. Tapos, so, elegante man po sa tanawon. Health is wealth, mga kagahi. Tama. Elegante man po siya kagay art, no? Guwapo kayo. Ako giganahan yung pagkakita, lagi na ko, Yung ko nga,
Nay, pakapinani nga kuan, kanandriya sa kuan para sa arms. O, napo na si strap dire. Ay, strap dire. Ang garter, nga strap. Oh, tama. Mag-bike mo. Oo. Mag-jogging. Ana, sa mga bikers diya, pwede kayo ninyo. Ano? Kaya, gakuan mo, pakuskan yung regulator. Supong hangin diya nga bugnaw kayo. Wapo kayo. Ana. So, i-PM lang ninyo si Kuan. Ana. Ang Gahi ni Abay, Bay, pambata, kami. ana nga size. Kuan ni siya. All sizes ni. Oh, medyo, Unsa ni siya. medyo dako-dako lang eh. Pero pwede naman gud nga pa imong pagutan or say something. O, chargeable ni siya. Jane Solamin Pao. Oh, chargeable. Galing. Chargeable ni siya. O, ang ako, I have an 8-year-old. Ana ang among gamit. Na ako'y 16 years old. Na po ko'y 19 years old. Yang among parents, among kinanglan na dapat ng anak. Di na sila, binag. Bisag mo gawas nagbalay. Anak, labi na nga katong naa sa barangay. Oo. Ya hangak kaayo na kanang mask ra ka oy, hangak. Hangak tino. Naay hangin nga mubuga. Unya HPA ni siya, meaning say 99.9% sa mga viruses gyud iyang masala. Galing. So, anti-viral pa, no? Ha? Gwapo. Kana, abang nato ni sa atong mga kagahi. That's why nga, among gina-supplier nga, pinagi sa gahi ni bike, pwede ba nga amo ni ani amo ang one. Kay wala, di pinsan pa ba itong kaugalingon. Di at least, nabakunado pa ka, nakamas pa ka, di at least safe kayo yun na itong gabuhaton sa itong kaugalingon. Oh. Very nice. Nana. Basta ayaw tanggal og mask, mga kagahi. Ayaw. Labi na kung naamo diya sa public, ayaw in town tanggal. Ayaw gupiyansa. Sa mga abi magunin mo imong kaistorya. Wala man na siya virus, tanggalon po. Naduwa na mo. Ang anak magyapon ng virus ba ya? Droplets ba gyapon ha? Pagbuga. So ayaw yung kumpiyansa. Balik kita sa atong giniskutan ng ayuda. Abika ninyo, Mayor Moreno sir, abika ninyo nalimta na muna. Mr. Michael Pabelio diya sa CSWD. Kanus naman po ninyo sugdan kay murag, pila murag 10% pa lang man sa katawan sa Cagayan de Oro ang nakadawat sa mga ayuda. Dili na pwede nga limtan-limtan kay para ka na sa katawan, matag pamilya, 4,000 kung upat or sobra klaro kay na sa panimalay. Klaro gyud kay na. Klaro na, ayaw na ninyo matik-matikang, ikaw namo kay trabaho, 1,000 lang. Dili. Laras ka na tanan. Ayaw niyo usba. Do not change the rules in the middle of the ball game. And you, Mr. Mayor Moreno, you know that because you are a basketball player, you know the rules. Dili pwede that you have to change the rules in the middle of the ball game. Ihatag ka na sa tanang katauhan. Maadunahan, makabos, ng ginahanglan, ana, ihatag. Ayaw na ninyo problema ha. Kung ilan ang dawaton sa mga arang-arangan, ayaw na ninyo problema. Kaya wa mo kabalo, ana, nga ilan po nang ipanghatag po sa mga ilang kaila po, nga grabe po kung galisod sa kinabuhi. Correct. Tama. Basta ihatag na ninyo. Di na mo lungan dire kinanglan ang ayuda mahatag. Napagani mo yung utang nga food packs ha. Naapa mo yung utang nga food packs. Ang cash assistance 1,000 kada membro sa panimalay. Kung upat sila or more, 4,000 na sila maximum. Dili pwede. Ha? Di pwede nga di ninyo na ihatag sa katauhan. We will hold you responsible and accountable. Kamo LGUs Cagayan de Oro di tamo lungan hangtod nga mahatagan ang tanan nga mga katauhan pamilya sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Tama. Ay mo limot-limot diha. Nya kamo po mga katauhan, kung ihatag ganin na nila panahon sa eleksyon, di na ilaha. Nya kung naagay magpapapil-papil sagpaa. Mo na yung nidigong man. Sagpaa ninyo. Kana mag-angkon-angkon, sagpaon niya, isumbong lang nga anang sugo na mo si Duterte. Tama. O ba na yung Digong? At tumatagpalasan mga kurat, sagpaa. Niya gamita ang ngalan ni Digong. Mauna diya. Tama, kanang mga food packs sa DSWD na, kanang ayuda yung nadawa karon national na. Wabayag yun nahatag pa ang lokal na gobyerno sa Cagayan de Oro. Wala ni Puga. Wabayag yun ni Puga. May palaging bulitas ilabay ni Mostais kabaw muuntol pa. Tinod yun na, dili man kaya ang ayuda dito lagi ko sa additional beds sumantahon mo oy. Pag-aagyog na ang ani mga nasa panggamhanan karon nato oy baga. Sos, yung ayuda. Sos! Nagbuhat niyo kuan dagan tay mga beds nga ihatag noon sumantahon mo. Mag-una-una ang gahi ni Bay ipambalandra namo na inyong ngalan diya.
Timan ninyo na. Timan inyo na. Ipambalandra na mo inyong mga ngalan. Mga kagayanon, ayaw ni ninyo butuhi. Anaong yuta mo. Timan ninyo na. Do not dare us. Ayaw mi hagita. Kay looy inyong gipanamastamasan ang katauhan. Mayor Moreno, kamo dias konseyo nga mga itoy. Ha? Ayaw gyud. Ay sos. Bisan pa maghimong-himo mo programa o niya, walay gasunod ninyo, walay gatanaw ninyo, kung ay mananaw ninyo, kamukamo rin yung mga hashtag. Looya ba ninyo? Ana, ayaw pasipad ang katawan sa Cagayan de Oro kay dili mga bugok ang katawan sa Cagayan de Oro. Enough is enough. Unya mga politiko ba mo? Na. Mapugos ganin nigdagan si Bernie? Na. Kung ablihan ang pilais. Dagan. Ano bitaw kay katong imong mask nga naay unsa diya? Kagaya gusto na ko ni ipakita nga quote ni kanibang ni Doc Uma. Nga iyahang gisulti. No nation in the world will be able to control COVID by increasing beds, oxygen, ventilators, and ICU wards. This is a temporary, impossible, and very expensive solution. If healthcare infrastructure was the answer, then developed Western countries wouldn't have had that many cases and that many fatalities. Correct. The long-lasting, inexpensive, and quickest solution is social distancing, wearing masks, and maintaining high level of hygiene to stop transmission. Reminder, hospitals are not built to stop road accidents. This can only be stopped by careful driving. It's the behavior of the people which decides the course of the pandemic. Kita driver sa atong kinabuhi. Ha? Dili nagpasabot nga magpatakan lang tag-driver. Ala, sige. Ana, kaya naabit ang ospital. Mauna ito ang mentality po nato sa mga kagay ba? Hadlok ka na. Wala. Napakugipaw sa diya driver sa to ang chat group. Wait. I-post po na siya. Okay. Ang Department of Health, surrender na. Di kaya. I-lockdown na to. Ang dakong lugar, di kaya. Maor gyapon, taas gyapon. Maubitaw na nga ang local IATF na to dire sa Cagayan de Oro. Ang Cagayan de Oro City Police Office, ang local IATF, ang DILG, midusok yun sa granular lockdown. Ana ba? Katuma ginagmay lang, na COVID rate, pak ka na ang tutukan. Kani nagka-COVID rate, kana lang sa tutukan, walay pag-auson. Unya, Mayor Moreno, tagaag ayuda. Ambot yun sa inyo, pag matik-matik, ana diya nga, mas gasto ang granular lockdown. Diya lagi ta mabikil kagaya. Hilo mo eh. Diya kita mabikil lagi. Sabadja! Howja! Diya kita mabikil lagi. Pag muingon na, pag makadong na kayo muhatag tag ayuda, diya na dayon tanan, mungit-ngit ang pananaw. Simple lang kayo, i-lockdown mo na, ibutan na to, 5, pinakadaga na pulo ka households or balay mismo. I-lockdown na ay tanod o pabutay pulis diya, usa ka pulis magbantay ana nga lugar, way mo gawas, ang mo gawas pusas, ana na gud. Pero butangi og bugas para di gyud sila manggawas. Ana naman na ka simple unta, ano di man ninyo paminahan to gay karon wala gay executive order bisag usa ang Cagayan de Oro. Ang executive order di ay nga pinirmahan sa mayor mo'y basihan. Tanawa na ko to, Isabela, ang kato Santiago City sa Isabela, Ormoc City sa Kuha, tanan, halos tanan, Davao City, doon ay mga executive order para kini ang mamahimong sumbanan sa unsay himuon sa local IATF. Pero kanilagi si Mayor Moreno, gahi kayo mo hatag og ayuda, ambot kay siguro ang iyang una-una, di naman gud sa Cagayan de Oro. Taga-miss-or naman gud ni si Mayor Moreno. Unya kanipong iyang mga ito'y sa konseho, haskan mingawa. Ginoo ko, wag yoy mo dapig sa katawhan, oy. Nagdapig mo nang hatag bi ami, nagsibutang mi silupin nga ayuda sa mga nagkanya-kanya bi ami. Lahi man ko ng personal o institusyonal, ipabati po ninyo sa mga
yanong kagayanon ba nga palangga ninyo ang lungsuranon, ipabati sa ilahabi. Dili kay nagkanya-kanya mo, kanayon pa kanya-kanya. Kana mga kapagkanya-kanya ninyo diya, mga konsyal, nga hatag-hatag mo nga diya, kung giusa pa lang na ninyo, mabati sa katauhan nga kamo, tinud-anay sa pagserbisyo sa katauhan kagayanon. Mo ba ni kagayat kani? Kana. Okay. Usay giingon ni Yusik nga kuan? Maria Rosario Verere sa Department of Health, yung malakihan ng mga lockdown at restrictions ay mukhang hindi na po nagiging effective para sa atin dito sa ating bansa. So say mo, ayaw ng mga dinagko nga i-lockdown. Granular or household lockdown. Tama. Ngano na kaya man na sama sa naawan? Aber. Ngano na kaya man na sa mga gagmay naso sa taguluan, ang taguluan. Tama. Nga sila'y household and granular lockdown. Ha? Mayong buntag din mo diya ka nga Mayor Gomer Sabio, saludo mi sa imong gihimo diya. Mayor! Dunay gihimo nga granular lockdown. Tama. Pag lockdown, taga ayuda for 15 days. Correct. Huwag mo gawas. Under observation tanan. Nganong kaya man na sa mga gagmayng mga lugar niya sa Cagayan de Oro that you have all the resources na ay bilyones nga kwarta, na ay intelligence fund, na ay calamity fund, ug uban pa na di ang mga pondo. Nya hadlok mo magpagawas og pondo. Matingala po taan ni basin asa ninyo na gamito ng pondo ha. Basig dalaon na ninyo dito sa Misamis Oriental ha. Na diya. Yan na. Kana mga food packs nga naa sa mga eskwelahan, nganong nagtipon og man na diya. Nganong wala na lang man na gipanghatag. Awa man gud mi igong tao. Mahanap po si Mr. Teddy sa bugaa. Kulang ba amig tao? Bugo! Ang inunara nga panultihon. Kadaghang volunteers, we have Army Reservists, Navy Reservists, Air Force Reservists, napatay volunteer sa barangay. Ya di ninyo na magamit. Ya igo ra mo musulti that my heart is bleeding. Santa Maria mong tanan. Tarong na mo Tarong mo. Para di mo tawgon nga mga pulpul litiko. Kung mao ka to naglangkob sa ato nga programa ni Buntaga, magkita-kita na kita ugma pohon sa samang takna sa samang istasyon. Timaning ang katawan nga dunay gahi nga baruganan, may maitampong kalambuan sa atong katilingban kini inyong sulugon sa kanginan, Art Bonjoc Jr. Mga kagahi, kung kamo wala pa nakapollow sa among fan page, please para updated mo. Paki-follow me sa Gahi ni Bay. Salamat sa perminti ninyong pag-share sa among mga videos. O mga kagahi, inom dumi. Serbisyo publiko lamang, walang personalan. O kini si Bernie BITOKBITOK. O kini ang Gahi ni Bay Worldwide. Garbo sa mga Bisaya! Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aming batikoson. Oh, pati Art Bonjoc!